Gilaraw sa Department of Education Region 11 nga gusto sa ahensya nga mang-hire og daghan nga mga non-teaching personnel sa pag-abli sa full face-to-face klase sa Agosto 2022. Tumong sa DepEd 11 nga matabangan ang mga teachers sa ilang mga administrative tasks. Sumala ni Ginelito Dudong Atilio, ang spokesperson sa DepEd 11 nga ang administrative nga trabahoon sa mga magtutudlo makahurot og oras nga unta magahin sa ilang pagtudlo. Gikalipay sa Alliance of Concerned Teachers CONAC Party List ang plano sa ahensya. Subay niini, kinahanglan sab nga dugangan sab ang mga magtutudlo aron mapatuman sab ang ideal class size nga maximum sa 35 ka mga estudyante ug masiguro ang health protection ug benepisyo sa mga teachers ug non-teaching staff. Sumala niya Tilio, 100% na nga andam ang DepEd 11 sa pagbalik sa face-to-face nga klase sunod bulan. Gibutyag sab niya Tilio nga gitugutan na ang tanang eskwelahan sa Rehiyon 11 nga magsugod silang transition gikan sa blended learning modalities ngadto sa in-person nga klase sa mga estudyante. Kapin duha ka tuig sab nga gipilawom sa modular ug online nga klase sa pagtuon ang mga estudyante tungod sa pandemya. Kahinumduman nga sa milabay tuig, nagpahigayon sab og pilot implementation sa face-to-face ang pipila ka mga eskwelahan aron masuta kung pwede na ba makapahigayog balik og limited nga face-to-face classes gawas sa online ug modular class luyo sa hagit sa pandemya ubos sa new normal. Apan gi-required ang misalmot nga mga eskwelahan nga mokuha og permit aron masiguro makasunod sa school safety assessment tool sanglit anaa pa ang hulga sa COVID-19. Bisan pa man nga naa pang pandemya, usa lang ang direksyon sa DepEd nga mao ang pagbalik sa traditional nga mode of learning sa nasud, ang pagbalik sa physical nga pagbalik sa mga estudyante sa mga eskwelahan. Subay sa datos, anaa sa 2,200 ka mga public schools sa Region 11 ang gimanduan nga mobalik na sa face-to-face classes sa Agosto. 58 sa 498 private schools sab ang mobalik na sa face-to-face classes. Daan nang nagpagawas og kamanduan ng Department of Education nga full capacity na ang klase sa pribado ug pampublikong eskwelahan sa nasud sa Nobyembre ning tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.